Kapaglaom maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 7 giuluhan og ang atong siguro nga depensa. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 3:10. Tungod kay gibantayan mo man ang akong sulti sa pagkamainantuson, pagabantayan ko ikaw nga mahilikay gikan sa takna sa pagsulay, nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan sa pagsulay sa mga nanagpuyo sa yuta. Kapag laom, si Satanas karon labi pang mainiton nga nag-aapil sa duwa sa kinabuhi alang sa mga kalag kaysa kaniadtong panahon. O gawas kung kanunay kita nga magabantay, siya magatukod sa atong mga kasing-kasing og garbo, pagigugma sa kaugalingon, gugma sa kalibutan, ug daghan pang mga daotan nga kinaya. Siya usab gagamit og matag posible nga pag-aagi aron mabungkag ang atong pagtuo sa Dios ug sa mga kamatuoran sa iyang puno. Kung kita walay halalom nga kasinatian sa mga butang sa Dios, kung kita walay lalom nga kahibalo sa iyang pulong, kita malingla ngadto sa atong kalaglagan, pinaagi sa mga kasaypanan ug sa mga panglimbong sa kaaway. Ang bakak nga mga doktrina muot-ot sa mga patukuranan sa tawo, tungod kay sila wala man makakaton sa pagsabot kung unsang kamatuoran gikan sa sayo. Ang atong bugtong panalipod batok sa mga limbong ni Satanas mao ang pagtuon sa kasulatan nga makugihon. Ang pagbaton og usa ka intelihenteng pagsabot sa mga rason sa atong pagtuo ug matinumanon atong pagtuman sa matag nahibaluan nga katungdanan. Ang pagpatuyang sa usa ka nahibaw-an nga sala mao hinungdan sa kaluya ug kangit-ngit ug magabutang kanato sa mabangis nga tentasyon. Ang ato bang pangamuyo nagsaka ngadto sa Dios diha sa buhi nga pagtuo? Ato bang giablihan ang pultahan sa atong kasing-kasing kang Hesus o gitakpan ang matag paagi nga makasulod si Satanas? Kanunay ba kita adlaw-adlaw nagadawat sa klaro nga kahayag ug dakong kusog aron nga kita makabarog diha sa pagkamatarong ni Kristo? Ato bang gihawasan ang ato mga kasing-kasing gikan sa pagkahakog ug hinluan kini sa pagpangandam sa pagdawat sa ulahing ulan gikan sa langit? Kini karon ang panahon nga kita kinahanglan nga magasugid sa atong mga sala ug atong isalikway kini aron sila muuna sa dili pa ang paghukom ug mga papa kita. Karon na ang panahon nga hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugawan, sa lawas ug espiritu ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong paghadlok sa Dios. Kaduhang Korintos 7:11. Peligro ang paglangay niining buhat. Si Satanas bisan karon nagpangita pinaagi sa mga katalagman sa dagat ug yuta aron sa pagsilyo sa kapalaran sa kadaghanan kutob sa maymo. Unsa man ang depensa sa katawhan sa Dios niining panahon? Kini mao ang buhi nga connection sa langit. Kung kita magpuyo sa kahilwasan gikan sa makadaot nga salot, kung kita panalipdan gikan sa mga kapaligrohan nga makita ug dili makita, kinahanglan nga kita motago diha sa Dios. Kinahanglan nga masiguro nato ang pagpanalipod o pag-atiman ni Hesus ug sa balaang mga anghel. Kapag laom, karong panahon na si Satanas nakigdula sa kinabuhi sa mga kalag, labaw karon kaysa una. Ug dili kita makabantay, yang puno ng atong kasing-kasing sa garbo, gugma sa kaugalingon o gugma sa kalibutanong mga butang. Aron kita makabarog sa iyang mga panglimbong, kinahanglan aduna kita eksakto nga kaalam hay tungod sa pulong sa Dios ug pakig-uban kaniya. Mao na kining panahon nga atong hinluan ang atong kaugalingon sa mga sala nga kanunay natong ginabuhat. Atong isugid ang atong mga sala kaniya ug andam siya pagtabang kanato. Daghan og paagi karon si Satanas aron madaot ang katawan sa Dios pinaagi sa mga peligro sa yuta ug dagat. Apan kung aduna kita eksaktong koneksyon kang Kristo, dili kita malisa. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Kami nagaampo kanimo nga dili mo kami pasagdan gikan sa mga panlimbong ni Satanas. Kay siya nagabuhat karon sa makugihon gayud. Aron daghan siyang madala ngadto sa iyang dapit. Hatagi kami Ginoo gahom. Aron amo mabarugan ang gibuhat sa mga panglimbong ni Satanas. Sa ngalan ni Hesus. Amen.